So hi guys, i-check na po nato ang tinanom nga saging. So tanawa oh. Tanawa ninyo guys, dagko na kayo ako ang tinanom nga saging. Nahapit na mamunga ang isa ka kuan oh. Isa ka punuan, taas na kaayo. So tulo ka kuan akong gitanom guys, tulo ka punuan. So nahimo na siyang upat, so nanalingsing na gyud siya ng sanga. So daghan na siya kuan guys oh, dahon. So hapit na mabunga tong nasa ibabaw o ginatasan. Yabunuhan ako ni siya kuan diri kanang mga tai sa baboy. So kung naamoy mga tai sa baboy or manok, ayaw gyud niyo ilabay guys. Iano siya, iabono sa inyong mga tanom-tanom kay lami kay result ang imo ang tanom, dali ra matubo, dayon dagko siya og kuan. Dagko siya og palak. Yang kuan ba punuan dagko. Doon man po ni siya sapa diri guys oh. Manang bugnaw ra po diri, dali ra kay siya nitubo. So kinahanglan pa nako ning dampasan diri kay o daghan na kay sagbot. So mo ani akong update guys, ako ang tinanom nga saging. So maka-proud yung kaining makatanom pud tano dayon managko na bitaw. Ikatayo na siya og sagbot. So thank you for watching guys. Mara po ni ako ang update for today's video.